Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Gusto si Dines nga sa labing dali mailan kung kinsa kini mga personalidad nga naglihok karon sa broadcast media. Unsa iba ba itong Sarge? Balik lang si mong agiguryo. Magduda na niya si Fermin kung lakip ka makita kanya dinhi. Okay, sabot ka ba Sarge? Makita lang niya ta. Sige guryo. Sige, ato na ko. Sige, salamat kayo ninyo. Noy, Nang. Kaya nga, may isa pa yan dong. Balik-balik ko niya. Balik-balik ko niya. Patay di ba ni? Puhon. Sige, alala ko. Ay ko gamay ha, palihog. Sige, may palihog. Pagyan ninyo. Salamat. Uy. Daan lagi ko. Ikaw gid ay lagi ni Min? Nag-usap ka din John. Apil mo ko ng lugar namin. Nagpadata-datam sa bukod din dapita. Oh, mau ba? Permi ka din Kada Domingo ra. Kada Domingo rumay ako ipaningil. Ikaw permi ka sab din Usahay. Pero, dilagyo ka na Domingo. Naninindot ay. Nagilasap ko diya sa ilang Fredo. Ako mo silang amigo so kanatong among stage drama din Kaya kada fiesta din magpadrama mo sila. Tabrasab nga, mura kong taga dinisab. O sa may nakanindot, Min? Doon ay nag-imbita na mo sa unahan. Doon ay okasyon? Birthday sa mong kinugos ni Pare Oliver. Si Pare Oliver ba? Inambre lagi. Oo. Oo, good. Mag-abot meron dito. Paniod to magkaroon ang kaon. Kuyog ta. Oo, saban, may paninglon ka pa? O, mahimo man ganyan lang nagkunatiwason. Kuyog lang ako ni mo, aron malibre kong paniod to. Tara. Okay, bitaw ba? Kuyog ko? Okay kayo O sige, tara. Kining gawas ni Oliver, kinsa pa may muan ni din Tara sakop sa grupo sa Pangkat Kawayan. Sabay pangkat kawayan, Min. Nga na sa mong grupo ni Ranel, Francis, Oliver, John, Eugene, Manidudong, Boy Cotto, Nuling, o duha ka sahon man na mo, si Nonoy ug si Nelson, ug si Joel. Muan ni gid ang tanan. Wa pa ko may baw. Muan ito sila si Francis ug Granil. Sigurado gyud kay hilib sa itong mga tawa nagtapok-tapok. Gusto daghang amigo. Parihas gid ay mo sa. Gustog daghang amigo. Kanindot ng tawag daghang amigo kaysa natay kaaway ba, John? Oh. Uy. If there's one thing in my life that's Gilangasan ka, John? Ay, okay ro eh. Namo ko yung music pero pahinayan hinoon. Okay ra lagi. Ganahan sa kog music. Pareha dito. Mana lagi ka na mo, John. Pero sinsya lagi ha. Kaya kadaghanan ng grupo ha, mga bugal-bugalon kayo. Pero friendly ka pagka-bugal-bugalon ha. Muna akong pangutan namin. Ang pagbuhat og usa ka istorya, o ba'y buot mo ipasabot, John? Oh, Min. Para nako, og ambot lang sab ka sa uban. Pero ingon ini, may mga magsusuwat nga maghinuktok sa usa ka bingaw kayo suog ug dili magpabalda. Tunasay open kayo siya, dili magtagad sa kasama ug kalangas iyang palibot. Tunasay magsusuwat nga kinahanglan mo gawas ni siya aron tuon ng mga lugar at tuon ng mga palibot ug kinayahan. Ug mabutang, ingon man ang mga tao agad siyang imahinasyon sa gibuhating istorya. Unsay bot mo sa butana? Palagyapon sa ubos ug pinupin akong nahuna, John. Gikinahanglan ako ang Gikinahanglan ako ang constituting. Gikinahanglan ako ang pag-establish, pinagis pag-studio sa mga lugar. Pinagis pag-studio sa mga karakter sa mga tao nga na magpakabuhi sa mong dapit agad sa eminasyon. Pero kadaghanan si mo mga istorya kay fans magyukon nimo. Maminaw magyukog DYHP. Kadaghanan si mong sugilanon diskontinto sa panahon, diskontinto sa kahimtang, diskontinto sa kinabuhi, diskontinto sa gobyerno.
Para nako, vice versa magod ang may tabo. Kung magawas na ka, o tuwa na ka sa bisan asang dapit, aron develop ka. Mitaw ko sa panuntayon, nga the only permanent sa kalibutan, mawag usaban. Mawag sa pataghagtik o tiktak sa orasan, mununot ang milyon ka kausaban sa nahuna o buhat sa tao dyan. Mahimong mausap ang plat sa imong sugilanon o mahimong mausap ang imong nasyon sa oras nga imo nang masaksihan ang sobra pa sa imong iminasyon. Tungod kay mao man kini ang tinuod jud kapahitabo. Ang tinuod nga kahimtang sa ilang kinabuhi, ug ang tinuod nga gibati, ug ang tinuod nga mapangitabo sa palibot ug sa katawan. Pero sultihan ta lang kami kay amigo na magyud ta. Amigo na magyud ang kung pag-ila nimo. Kini wa ka ba mahadlok nga usa ka adlaw ana kadudahan kana nga usa ka kakaabin sa komunista? Martial law karon min. Wa ka ba mahadlok? Usbon ko, wa ka ba mahadlok? Wa ko magmahimo og kauliong kong iminasyon aron mahimuon kong sugilanon sa radyo ni panahon na jud. Ang tanan-tanan gyud, pulos jud ang hitabo sa lukop nasod ug lukop katawang Pilipino. Ang Ecclesiastes 3 ni Ranvilla nag-aso sa tinuod nga hitabo sa panagribal kung kisay gamhanan ining mga tao karon nga managpadagan sa gobyerno. Ang akong pula nga luha sa ugang ngayuta naghulagway sa tinuod nga pagpanglugpit sa mga tigbalita sa papatalaan ug sa pagpanipya. Ang pula nga luha sa ugang ngayuta naghulagway sa mga igsoong Pilipino nagkalit lang mga wa o kung makitaan man o sa nagkapatay. Wa ka ba mahadlok sa mga sugilanon nga mo'y mahatod nimo sa bilangguan? Dili ka na bago alang sa mga Pilipino nga nakigbatok sa diktadoryang gahom John. Dili kita ngay mahadlok kung nagsulti tas tinuod John. Ang itong kadlukan kung magsulti tagbakak kay may impyerno kita. Dili bakak ang sugilanon sa pula nga luha kay giapil ang mangingig masakir sa Escalante Negros Oriental. Wa mamakak ang sugilanon sa pula nga luha nga gimasinggan ang mga katawang mag-uuma. Pila ka buok ang namatay John mga masakir. Usay ba John? Batiyon ba kong kadlok? Kisabi dili batiyon kong kadlok. Natawa man ta. Ug kapila na ka akong makadawat og tawag sa tribuno. Klaro kay Tagalog. Bisag magbinisaya pa sila. Doon na siya magtinagalog jud. Unsay puot mong ipasabot min? Pila na kayo nanawag na ko. Daig ingon, Sir, indot kayo ang imong istorya sa pula nga luha. Paninduta pa yun. Aron bukan kasi mo. Doon na pag yung mingon ako. Hoy, kaabin ka sa NPA? Hoy, NPA ka na ko? Bantay ka lang. Hoy, paglabas mo sa HP, patay kang bata ka. John, sibilyan kayong dako. Oo, sibilyan taon ko. Sibilyan ko. Nga naman namin. Kung ikaw pa'y naimutang sa kong dapit, unsa makayong bation, John? Ang panahon ron sa Pilipinas, tanandugon kayo min. Bisan ako natandog sa blani ko. Di na ko maningali pa. Hapit na ng mga Pilipino musugot na nga mag-NPA. Tungod sa mga hitabo, tungod sa mga pagpanglupig, panaog-daog, pangabusos na kapabor. Kini nang ganing akong ginagmay nga negosyo, usahay, abusuhan paginis military. Doon ako'y pipila ka mga customers ng mga military nga impaso ng taon sa pagtakin-takin o armas silang hawak kung paninglan na. Mga hitabo sa pagpangabuso. Mga tao nga abusado kayo kay naaman sa puder. Kung magkinaunsa ni nasura, kung magkagubot. O, writer ka man yun. Unsay mong pilion? Asam ka dapig? Sa military o sa NPA? Sa military ka dapig? Dili. O kung mauna, mag-NPA ka? Dili sab. O, asa man di eh? Sa katawhan, John. Adto ko dapig sa katawang gisakit o gidaog-daog. Diba na, John? Para nako, tanang sugilanon nga mabuhat. Matag sugilanon nga mabuhat, gikan sa matuod kay tabo. Alam na ko, John, kung way tabo, way sugilanon. Naibawa mo ko, John. Gipanidaan ako karon sa mga military. Tungod kay gawas ako masinuwat nga nag-touch sa tinuod nga kaimtang sa nasod o katawang Pilipino. Sa lapit o sa mga butang sa Pilipinas. Sigurado na nga may files na ang mga military kung asa ko na makita pirmi. Sa matag panagway sa panahon o mga dapit sa Pilipinas din higayon na, John, mausap ang panagway sa katawan nga nagpingit tungod sa martial law. Tungod kay ang matuod ka panagway ug hulagway sa tabo, mao'y gamot kung usoy matuod kang panagway ug hulagway sa mga sugilanon. Mao'y pusod sa sugilanon. Mong kapi na susakbuhan na trabaho sa taga-DOHP na, may charge. Sa imong ikasulti, kumusta mga resulta? Wa mo ko nakita bisang gamay nga may taga-HP nga may hilig kay komunismo. Isip si Bianan og magsisibya kining sa bilyon, wag yung katarungan nga
Mungan kainin nila og mga komunista. Bisan kaning duha ka writers, si Villa ug si Gomez. Wag yung kinakitang rason nga i-branded sila nga mga komunista. Ang editorial ni Savillon nga ayagan, pulos man tinuod. Ang mga istorya sa drama nga gisuwat ni Villa ug Gomez dili man pagbutang-butang aron maingganyo ang katawhan nga moal sa batok sa gobyerno. Mau ba, bay? Nga dili man ninyo sila hunungan eh. Nga Baby? magsige pa mo magbalik-balik dito. Wa man kay katarungan. Wa man kay rason nga ang ilang trabaho maisip nga magdagkagubot aron mo alsa ang katawhan. Bay Sarge, si Puso na nako. Kaya dadong ka to sini sa office ni Colonel Dennis ka. Padihog ko. Sige, Bay Sarge. Kamo like excuse na ninyo, bay. Daibik. Ning, O Vicky, hunungan na namo ang taga-DYHP. Ug ambot mo dawat ba kanini si Colonel Dennis. ning usa ka ng mga papel nga imong gikuptan. Mao ni gitawag og script sa drama radyo. Scripts nila ni Villa ug Gomez sa Ecclesiastes 3 ug sa Pulang nga Luha sa Ugang nga Yuta. So, With your approval, sir, akong i-drop, akong putlon ang pag-surveillance sa pipila ka mga tao sa DYHP. Tungod kay baseless ang tanang mga pagduda bahin ini mga tawana. No need, Ernesto. Doon ako'y laing gipapaniid nila ni Savillon, ni Villa ug Gomez. Tungod kay wa kay hinungdan. Tuwa ka dapig sa kontra, Ernesto. Sir, Tuwa ka dapig sa mga kaaway sa presidente. Bantay ka. Oras nga mapatudan nga mga komunista kini mga tawana. Bantay kayo, Ernesto. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.